Nining tuig 2025, nahimo kang madaogon, tod kay ang Ginoo nag-uban kanimo, tod kay ang Ginoo dapig kanimo, ug wala nakapildi kanimo ang kaaway, tungod kay ang Dios ana ama nimo kanunay, na nalipod, nag-uban, ug nagbantay kanimo. Ang tanan nga mga pagsulay sa imong kinabuhi, imong na-overcome tod kay ang Ginoo dapig kanimo. Ang tanan nga mga persecution sa imong kinabuhi, imong na-overcome tod kay ang Ginoo dapig kanimo. Hinaut nga sa tuig 2026, ang Dios mahimong imong magbalantay aron sa kanunay siya magdapig kanimo, aron usab ikaw magbadaogon sa malabot pa nga mga tuig, mahimong manlalaban ang Dios sa imong kinabuhi aron sa tanan nga mga pagsulay sa imong kinabuhi. Bisan unsa ang mahitabo sa imong kinabuhi, unsa man ang imong gisagubang sa matag tuig sa imong kinabuhi, mahimo kang madaogon tod kay ang Dios dapig man diha kanimo. Salmo 60 bersikulo 12 nag-ingon, mudaog kami kay ang Dios dapig man kanamo. Siya ang mubuntog sa among mga kaaway. Igsuon dili kagayod mapildi kun ang Dios dapig kanimo. Hinaut nga ang Dios sa kanunay dapig kanimo, ug wala kay laing magdadapig sa imong kinabuhi. Wala kay laing saligan kun dili ang Dios lang. Gusto nga makaangkon og tinuod nga kadaugan, himo ang magdadapig ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Aron sa kanunay imong maangkon ang kadaugan ug dili makapildi ang tanang buhat sa demonyo sa imong kinabuhi. God bless sa tanan.